Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Happy Pista ninyong tanan. Kinsa may nakaapil og nobina nga perfect yod 9 days sa akang kamot. Duha ra ka buok. Uban sige lang absent bitaw. Congratulations sa atong pagdebosyon sa Santo Rosario. Tinuod din sa atong parokya nagpista ta karon pero dili nimo katapusan sa atong pagampo sa Santo Rosario. Sayod taon sa kadako ang kadagko sa mga grasya nga ihatag sa Ginoo matag higayon nga ngadji ta magampo ta sa Santo Rosario. Busa uban sa Birhen, mahal nga Birhen Maria, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kasulbaran ining pandemya o ang pagtabang ang mga hinabang, mga grasya alang sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong mga proyekto dinhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining saara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya ug gimatarong sa Dios. Busa ang saad, gipasikad sa pagtuo, aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios, alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasud. Busa ang saad, maayo gayud atubangan sa Dios, nga gituuhan ni Abraham, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay, ug maoy nagbuhat sa tanan, pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham, bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga mga nakpa, busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasud. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siyang Ginoo, mao ang atong Dios, ang tibok ngayuta nagahari ang iyang hukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Na hinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinagi sa iyang panumpakang Isaak. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan.
Kay nahinumdum siya sa iyang balaang pulong, ngadto sa iyang sulugoon nga si Abraham, ug iyang giunahan ang iyang katawhan uban sa kasalya, uban sa mga singgit sa kalipay ang iyang mga pinili. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Espiritu sa kamatuoran magsaksi mahitungod kanako, nag-ingon ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akua, mausab ang buhaton kaniya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akua, ilimod usab siya sa anak sa tao, atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao, pasayloon. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay tudluan kamo sa Espiritu Santo ni adtong panahuna, unsay angay ninyong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pas tubag nato sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagkanindot anang maong saad. Nya unsa may kasabutan sa Ginoo tali nato. Matud pas unang pagbasa, ang iyang kasabutan ni Abraham maorasad ang iyang kasabutan alang kanato. Nya unsa may iyang giingon ni Abraham, hatagan ti kag daghang mga anak. Nya mosugot mo anang kasabutana nga matuma na. Hatagan ti kag daghang mga anak ang imong mga kaliwat, pariha kadaghan sa bituon sa langit o pariha sa kadaghan sa bas sa baybayon. Mosugot mo ana dili. Hoy panubag.
Kinsay muuyon o musugot anang saara, taas ang kamot. Naiusa. Unsa man mo diyang uban, inyong gisalikway ang kasabutan sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ang magsalikway kanako dinhi sa yuta, ako sang isalikway at tubangan sa mga anghel didto sa langit. So kamong wa mo dawat ani akong gisulti, padong na mos impierno tanan. Nagaanta mo og second chance. Saman, mudawat mo aning kasabutan sa Ginoo ni Abraham o dili. Taas kamot katong mudawat. Ang mudawat, taas kamot. Oh, ana. Sa ato pa, malipay kita og daghan tag anak. Dili kay patyon ang mga anak. Pinaagi sa pills, pinaagi sa kondom, pinaagis ligation, pinaagis abortion, pinaagi sa paglabay sa mga anak ngadto sa basurahan, i-flush ngadto sa CR. Wa mong iluhi aning atong kabuang. Nya karon hadlok ta aning COVID, angayan tang patyon tungod aning atong pagsalikway sa saad sa Ginoo. Nya unsa may ikaduhang saad sa Ginoo? Kung mudaghan na kayo ang imong kaliwat, hatagan ko kamo og nasod nga nagbaha. Ang pagkaon og ilimnon flowing with milk and honey. Tanawa ha? Og mudaghan nagmaayo ang kaliwat ni Abraham, tagaan og nasod, tagaan og yuta. Kita karon siging pangangkon og yuta. Di mag-agad sa gihatag sa Ginoo, kita na'y nangangkon hangtod hinoon, daghan na kayong way yuta. Nagpunsisok na ta murag mga suso, kay di ay usa ka tawo miangkon og 50 ka ektarya og iyang gipapahawaan sa mga tao. Ang nagpuyo nining 50 ka ektarya, tuan na lang nagpuyo ni atong 100 square meters. Nya tawgon din natong squatters. Tutok mo muna ako. Nangaigo na mo ani. Mga daw og yuta, mga hangol og yuta, nga ang Ginoo may naghatag na tog yuta. Kinsa may naghatag aning yuta nga gitukuran simbahan? Ang Ginoo. Unsa may gibuhat sa mga tao nga kunuhay tag-iya ni, gipapalit, gibaligya. Di ba? Ang Ginoo may naghatag, kitay na maligya. Mga way batasan. Ikaw niya pa din, unsa mo sa imong kabuhian? Bitaw sa no, palit lang santa. Palit lang santa. Pero ang ako ba, ayaw paghinangol. Kaya ang Ginoo may muhatag na tugyuta. Ikaduha, ayaw kabalaka. Daghan kag anak, unsa imong ipakaon, ayaw kabalaka. Matud pa ni Kristo, bisag ikiha pagani mo, ngadto atubangas gobernador, ayaw kabalaka. Ngano man, naay Ginoo nga mukuyog nimo, siya maoy maghatag nimo sa tanan nimong kanon ug imong igsusulti. Tanawa si Abraham, ang iyang kaliwat midaghan og maayo didto sa Ehipto, giulipon sa Ehipto, kinsa may miluwas nila gikas kaulipnan, ang Ginoo. Kinsa may nagpakaon nila didto sa kamingawan, didto sa disyerto, 40 ka tuig silang galakaw-lakaw didto, kinsa may nagpakaon nila? Ang Ginoo. Niabot gid sila sa yuta nga gisaad, purting ilngigas mga tao dito, ligon kaayo, mga kusgan kaayo. Kinsa may nagbuntog ani mga tawhana dito sa yuta sa Kanaan? Ang Ginoo. Way espada nila nga nahasol sa pagpamatay sa ilang kaaway. Gipanghinginlan sa Ginoo ang kaaway aron magpahimo sila sa nindot nga ani. Kining COVID na to, kinsa may muwagtangan eh? Ang Ginoo? Ang Ginoo o ang tao? Ano naman mo'y siguro? Kinsay muwagtangan eh? Ang Ginoo. Kusga? Ang Ginoo. Niya, unsa may buhaton sa tao? Magpabaksin. Kaya mo na gisulti ron sa simbahan, mo na gisulti sa Ginoo, pabaksin mo aron mawagtang ng COVID. Dili kay magsigit ag analyze anang baksin.
Nainingon ako, Pader, wa ba ka masayod nga pinaagi anang baksin, masudlan ka og chips, nga mo control sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing, ang imong mind o ang imong emosyon, kontrolo na sa computer, sa mga tao nga nagmanipulate sa computer, hasta ang imong pagtuos Ginoo makontrol na. Mao nang di na ta motuog Ginoo, unya ang resulta maimpierno na tangtanan. Maayos ang pagkasulti. Tuo mo ana dili. Ay uban tuo eh. Nya ako siyang giingnan, why scientific means nga makapawagtang sa grasya sa Ginoo basta kita mapaubsanon nga magampo ug magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang impierno, matud pa ni Kristo, bisan pag ang bakba sa impierno, dili makabuntog ni ining maong simbahan. Tuo man na, dili? O, pabaksin. Nabaksina na mo? Kinsay nabaksina din eh? Mayo. Hapit na mo mga matay. Oh, posible man yun nga tinuod na nga gibutangan na siyang hilo ang baksin. Ako na baksina na sad ko. Posible yun nga naasa na yung mga chips diha. Kontrolo na ang atong emosyon o ang atong mga pagbati o ang atong hunahuna. Tinuod yun na. Tingali. Kay grabe naman ron ang siyensya. Pero dili makontrol ang kaluwasan. Ang Ginoo mao lagi maghatag. Pasagdi lang kung kontrolon ta ni mga animal, mga yawanon nga tao nga mao na rin nagkontrol sa kalibutan. Pasagdi lang ilatang injeksyonan para mga matay tangtanan sila na laybuhi. Sige lang, ngano man tuay yutang gisaad ang Ginoo didto sa langit. Pakpaka na to ang Ginoo. Why kahadlok sa COVID dinhi, why kahadlok sa kamatayon dinhi, why kahadlok nga mapobre ta dinhi sama ka pobre ni Kristo nga gihubuan pag iyang sinina, why makapugong ana sa atong pagtuo uban sa mahal nga Birhen Maria nga tuay yutang gisaad ang Ginoo nga wa nay baksin didto, wa nay COVID didto, wa nay mga politicians nga corrupt didto, wa nay mga pari nga hangol og kolekta didto. Sige pag yung pamaligyag sa lahat. Wa na dito'y mga buangon, wa na dito'y mga hingabitay, wa na dito'y mga libakiro, wa na dito'y mga hangol og yuta, wa na dito'y magsigig pangural, hangtod wa na lang tay agianan. Hain naman asla tanan. Tuay impierno nga naghuwat nila. Mao bitaw sa atong rosaryo kanunay gina natong iinding, O Jesus ko. Kuna ko no? Kuskwa ko no? O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na tong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Milaong ta nga luwason ta sa impyerno. Makontrol ta din hig chips. Yes, okay. Uyon ko ana. Pero di nila makontrol ang pagsud natos langit kung mapaubsanon og matuuhon tang nagampo sa rosaryo. Muna pagampo mo rosaryo, isabwag ang pagampo sa santo nga rosaryo sa mga panimalay, sa atong kapilya, sa atong katilingman, magrosaryo ta. Year in, year out, every day. Sa imong kwarto, pagrosaryo. Kung gi-COVID ka, di nakakaginhawa, pag rosaryo sa imong hunahuna, kay basig tulo na lang ka kamisteryuhan. Di nakakaabot sa ikalima, pero at least nagrosaryo ka. Pagawas na mo sa ospital niadtong August 28, 1995, 2 months pa ko sa seminaryo, first year philosophy, si Papa na admit o giatake maayo after sa iyang 6 years na pag-anto sa half-body paralyzed. Yan, ingon dayon siya, uli. Yan, uli mi, bisag di nahapit siya katingog,
nakagawas mis ospital kaadlawon, abot sa balay ang iya jong gilitok bisag wa nagihapiting og mogawas rosaryo. Pag rosaryo kay siya magitoy mulid na mo rosaryo sa panimalay. Wa toy grados papa, gi-memorize ang rosaryo. Nya wa kaabot sa ikaupat nga misteryo ning litad si papa og namatay. Samtang nagampo sa Santos Rosario. Na impierno tos papa o na langit? Nindog ta. Ato karong himuon ang mga pag-ampo sa kapistahan sa Santo Rosario. Mga igsuon ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan. Mipahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining maong mga pag-ampo. Pag-ampo sa adlaw sa kapistahan. Mangluhod. O maayo nga Dios, tungod sa imong dakong gugma sa imong katawhan, gihatag mo kanamo ang imong bugtong anak aron tungod sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, iya kaming mahatagan og kinabuhing way katapusan. Nagaampo kami karon kanimo nga tungod sa imong pagkamaluluyon, itugot mo nga kami nga nagapalandong sa mga misteryo sa among kaluwasan diha sa Santos Uyamot nga Rosario sa Birhen Maria, mag-alagad kaniya uban sa dakong gugma ug pagpaubos, balhino namo ang among mga daotang kinabuhi ug among ipahiangay sa mga sulundong kahayag sa mga Dios nung hiyas ni Jesus ug ni Maria. Madangat unta namo ang mga grasya nga gisaad sa anak ug inahan sa mga nagdebosyon sa Santos nga Rosario, ilabi na gayud ang kaayuhan sa lawas ug kalag, ang pagdangat sa usa ka bulahan nga kamatayon ug pagdaig kanibo uban sa mga anghel diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilom atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay makalikay sa mga kagubot ug pagkabahin-bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong nasud makabangon na gikan sa pagkatun-as sa moralidad ug mahilayo sa mga pagpang-abuso sa gahom, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay banhaw na sa Dios ug giisa ngadto sa langit nung himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nag-iyang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami, magapasidungog, ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunay Birhen, ang Birhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron
atong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, lakip na sa tungwa na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Santo Rosario, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ay mo
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Pagampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Mga lingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Niya kining maong gahom mulihok rani kon kita mapaubsanon nga magampo labi na gyud sa pagampo sa Santos nga Rosario. So atong pasalamatan ang mga tawo nga mingabag nato, dili tingali specific, ato na lang i-general ang nagpangulo sa atong Santos nga Rosario nga biblikal na atong PYCC niya ang atong kaning Santo Rosario Youth Choir, ang atong mga drum and bugle nga nagsaba-saba sa Yus Buntag aron ta makamata, ang naglimpyo sa atong simbahan nga namuwaw og panglimpyo, ang nagdecorate sa atong altars namuwaw sa decorate. Nindot ba bati? Nindot. Kay bati atong ipanglabay ni. Salamat sa atong flower sponsor karong Domingo ha, kay hantod naman ni ugma nga Domingo nga decoration. Ato na lang sa gipun-ag jutay aron
ingon ani ang iyang naong. Nya salamat sa atong lektor, salmista, salamat sa nag-lead sa atong biblical rosary, sa atong choir, sa atong mga sacristans, love offering assistants, sa atong nag-manage sa TV monitors ug sa atong kining IT nga maoy mag-facilitate para maka-upload ta sa social media. Salamat po sa atong mga special pilgrims, ang tanang membro sa Cofradia de San Vicente Ferrer, Group 1 to 9. But ni abaka sila, buhi pabasagan ni sila, no? Niya sila. No, salamat kayo ninyo. Salamat sa nag-andam sa atong painit o pamahaw. Ay, alam mo, pamahaw tingali. Okay. Mahurot niya. Di bitaw. Igawas nyo aning simbahan. Diya sa atubangan, aday painit, nasa day pagkaon. O gusto mo kaon, painit mo. Gusto mo painit, kaon mo. Pero ayaw dungana ang duha. Kung pwede lang, ayaw dungana. Kadunga yung kahurot. Di bitaw, as you wish lang. As supply. Sana? Last. Dahil na siya. Unya, atong pasalamatan ang atong mga offerers, labi na gyud ang nagdala sa atong bread and wine karong misaha, nga mao sila si Mr. Alfie and Mrs. Chuna Gabihan and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong udto ang atong ikaduha nga kaning fiesta mass nga sa Ulugon gihapon sa 12:15 karong udto. Nya ang atong gihangyo nga mo pilgrim diri masig at wa na nila na nomdom pa ba ni or nakalimot or wa pa kahibaw ang tanan nga member sa Cofradia de San Jose, ang tanang member sa katong Mother of Perpetual Health nga mga mothers og ang tanan nga mga farmers nga atong nahatagan og jubilee antong niaging ato bado og ang tanan nga dili ka lugar sa gabii. Nakarong hapon ighuman sa 12:15 mass maghimo ta sa atong grand motorcade alas 3 sa hapon. Niya akong gihangyo ang mga chapels nga magdala sa inyong mga santos, isakay lang pod ninyo sa inyong sakyanan, nga kana lang yung maayo sa kondisyon nga sakyanan. Karon sang hapon, ato sang himuon ang final judgment sa mga niapil sa Living Rosary nga kana na ang contest dito sa matag chapel nga naa sila naghimo ron sa ilang mga boats diha kilid sa atong daan nga agian sa motorcade. Social distancing lang yapon ta, unya observe sa mga protocols, pero ayuhan ninyo perform. Ang ato mga judges ari sa luyo sa motorcade, unya mo na bahala na mo diha mga chapels, no? Nya dayon igabot dinhi ang atong misa himuon sa alas 5:30. Mo na atong high mass para sa atong fiesta mass, kuyog sa atong bisitang pari si Monsignor Roger Fuentes, ang director sa Commission on Laity, Council of the Laity sa Archdiocese, o siya sa team moderator team o pastor sa Nicolas Parish dito Cebu City. Ang ato sang bread and wine sponsor para sa alas 5:30 nga misa, mao sila si Cap Johnny o iyang pinalangga ang asawa si Lynn Cantero ug ang ilang pamilya. Ang atong pilgrims and offerers, akong gihangyo ang tanang mga barangay officials, tanang mga chapel leaders ug tanan nga mga leaders sa mandated organizations, leaders and members. Manganhita, pero observe lang yapon tag social distancing. Kung di na masuod diri simbahan, naaman sad tay mga bangko dito sa gawas. Iampo nato nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon aron mas mabungahon ang atong pista celebrations karong adlaw. Manindog ta.
Awito nato, Salve Regina. Ora pro nobis sancta de Genetrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens eterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam, od dignum Filii Tui habita columifici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione latemor, eius pia intercessione, ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum magnat semper nobiscum. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mahal nga Berhen sa Santo Rosario. Padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.